Maayong adlaw, mga batang Bisaya. Ako si Tita Maria. Naa na punta sa atong bag-ong sugilanon. Karon, dun ako'y ipailaila ninyo nga usa ka langgam nga puwerte ka lagsik ug kanunayng malipayon. Si manok. Nganong malipayon man siya? Kay nakat-on man siya sa sikreto sa pagkamapasalamaton. Atong paminawon ang iyang storya. Kada buntag, bag-o musaka ang adlaw, si manok mulukso na sa koral ug mutuktugaok. Tuktugaok! Salamat sa bag-ong buntag! Singgit niya. Naay usa ka buntag nga nakakita si manok og daghan kaayong lugas sa ilalom sa punuan sa saging. Puwerte niyang lipaya. Imbes nga kanon niya tanan, iyang gitawag ang iyang mga higala. "Dali ka mo! Naay grasya dinhi!" tawag ni manok. Niabot ang iyang mga higala ug dungan silang nangaon sa grasya. Samtang nangaon sila, nikalit og bundak ang ulan. Imbis nga maguol, si manok niingon, "Salamat sa ulan, kay mapuno na pud ang atong imnanan." Nakita sa iyang mga higala nga bisan unsa pay mahitabo, si manok kanunay mapasalamaton. Tungod niini, ang tibuok tanuman nahimong malipayon tungod sa iyang positibong mga hunahuna. Nindot kaayo hunahunaon nga bisan sa ginagmayng mga butang, mapasalamaton ta. Karon, sundog mo na ako ha. Mauni ang mga sayon. Manok. Manok. Chicken. Lipay. Lipay. Happiness. Grasya. Grasya. Blessing. Mauni ang mga lisod. Mapasalamaton. Mapasalamaton. Thankful. Lugas. Lugas. Grain. Tanuman. Tanuman. Garden. Maayo kaayo oh! Salamat sa pagpaminaw sa Batang Bisaya. Hinaot nga mahimo usab kitang mapasalamaton karong adlaw. Bye!